Good morning mga kajojo. So karon ata karon direk sa San Vicente Elementary School tungod kay mag-clean up drive ta karon. Madam, lingi madam. Grabe, ulit magtawag. Kadulit. Lingi madam. No! Pagkadilit talaga eh. Kani. Lingi boss. Iya pa, isa. Kapaha gini mo boss oy. Gwapo. Oy, kung sa taglab kay si pasama ta ba ginamot ta kanang glab. Kita niyo to glab. Iliba dyan ako ano nila oy. Mas okay man tong... Mas okay man tong kuhan ka ng... Na may guna master. Nama. Bro. Ay. Ah, dara limpisa na dito. Asa man ni sagbot ni plastic. Plastic ni. Sagbot ni plastic. Plastic Ah. ni, plastic. Plastic. So mga dahon ay mga sagbot ginalahi nato. Oh, segregate ni, nagsegregate. Segregate ni na isa na sakit. Imo na itama nga ano. Oh, pamaagi. Inyo ni sundugon ha. Mag-clean up mo, di halo-halo ha. Ika ni, pwede pa ni ikaabuno. Signay tambakanan dito sila President Bueno. Sabi pa trabaho din ha. Wala naman ka na gloves, ma'am. Wala na. Wala na. Kaya nga alcohol ang bibi. Daddy. Naman daddy ron, magtumantaron. Na, daddy. Hugasan niya kakamot. Hugasan na dito. Grabe ni mga power pop. Mo ni bagong power pop girls. Retire naman tong Ah. original. Ano ni tayo original mo ni mga kuan. Bagong hair. Bilin. Mm. Kami ang ihikabilin. Mo ni kabili ni power pop girls. Bibi. Kumusta naman na Bibi? Dali, sakay. Nganong sad man ang Bibi? Sakay, dali diyan sa kanawo. Oh, grabe no, way kasudlan na. Napaman sa akin ito. Ana pa. Sige na, i-combine lang nato ni mga dahon-dahon. Daddy! Musta man daddy diha? Luya man dadi oy. Luya daddy. Dadi. Asa man day bibi? Nagduti bibi. bibi. Luoy man bibi daghan trabaho nagagabot. Nata karon dire nalimpyo na to no. Oh, nakita naman ninyo nga unsa ka sa ato ang nalimpyo kining area dire. Tanggal ito mga plastic. Ug uban pa nga mga itong mga sagbot. Ato na lang kung gigunahan para malimpyo pod. Yes. Og mga lagto. Kang salamat. Kauban na itong mga kauban nito. So, abatihan na to. Mantihan na to. Boss, kaya pa boss? Si minute na. Kaya pa. Grabe ang among muse eh. Salamat sa tubig gikan sa San Vicente Elementary School PTA. Oh, pwede na nato na isaking suro no sa may mangutana ta. Di mangutana ta sa instruction aning dahon kung ilahaban ng ipas. Ako ba sa isa lang? Oh, isa lang kasako. Kaya pa. Dito tarapita ako maglandong ra oh. Kaya mukat. Kaya pa. Ay, kaya pa, kaya. Nai-coke na dito ha. Siyempre guys, gigutom naman ta kay mura kapit naman jud alas 9 sa oras gani sir. 9:15 ingon sa isa niya, ingon sa isa kay 9:16. So aha magitinood ato. Taga Saudi ni taga Kuwait. So mo to siya nga. Apit May ang urot. mga snack sa ta. Pepsi lang sa kalam dia. Oh, baka naman Pepsi. Ala. Gisudlag coke sir. So, mato Na. moto mga jojo so snack sa ta kay siyempre ikan na tanan limpyo kanina nya gutom na pug kuhaw na pud. Na-upload na. So kit-kita og Unsa man mo gi-appeal sa appeal ako diya kung yan kay kit-kita og ribisco.
Pagubgob kayo. Iwas pas mo, ulcer. Plus 50. So, makabal ako. Boss Archie, Bulantoy, Marilyn, si Marilyn. Mamilin. Nga, si Buangkas. Baong ka. Ay, Baongkas. Sorry kayo. Baongkas. So, seryoso kay si ma'am mo. Sa kay kuha na niya. Seryoso do ka? Bagay. Oo nga ni ko no. Bagay dito. Diba? Hi. Nag-uol siya kay... Nag-uol siya kay... Basin daw magbulag si Marky daw kuno og si kuan. Si Hana. Ana. So, what's up mga kadyo? So, mo to. Dapat mo ang certificate sa PCBA. Sa among participate nga. Sa among pag-clean up drive. So, mo to mga kadyo. So, let's go. Uwi na. Daghang kay salamat sa mga nagsubaybay na itong video karon sa ato YouTube channel. So, please subscribe and share sa atong mga video para updated kayo sa aking mga video nga mga ipang-upload. So, let's go. Thank you.